Mga untag nangka. Lami ka. Ayun niya. Lab ng kalab. Lami man nang ka basta tagsalang. Panagsara kaon. Gapon suros mga bata nga lago man aga. Ha? Palit. Padiya mo anak kaya. Ana di ko ana? Oh, binok da ko pa ka virgin. Ano? Virgin pa eh. Ba. Yeah! Virgin pa ba. Murag ka to nga mong silingan nga. Nakabanag ito sa amo nga. Taga ito sa mga ba? Sus karon kada buntes man. Anak pala yun siya. Sakit mga anak. Sus, himan-himan dahil ito. Nanalay piso doon ka po. Yag. God. Wala na ko balo nga. Wala. Ha? Eh, Bubuya ba yan na lagi? kinsa. Magulang atong kuan. Ay, haba. Nag-video ka. Hi! Gitang lab kuan tanggali ko di na wala tanggal. Gibutan pa rin mo na kanal dito sa kuan, kuna. Nilak pa ni. Bago pag nagmata. Ang dilak nga. May giingon nga magbiro ka sa lasing, wag lang sa bagong gising. Tanawa daw ng naong ana, wag mo nang ibutang dito. Kulang ra ni maoy-maoyan ta niya. Ano ah? Dinsa na. Mana? Kugus-kugus manakang mama na nya siniya dito uy dahigda lang. Sama na oy. Sama ng bata oy. Agay. Anindot sa akong video, ikaw rin nakadaot. Oh ha? Sa man busing na mo diya. Uy, sige, manatanaw na papa na. Uy, sige, manatanaw kang papa na. Ha? Di manghatag si mama. Sagdi lang na, uy. Di maghatag si mama di ay. Ay, sus. Makakaon ang tugtan yung pagkaunan ni pero murag magantos man tag kuha ning unog. May siya. Tamis. Yung ibang nang kadili tamis. Ngayon tamis. Kami kita na ng gawa. Ang kong gaya ang nangka niya. Ang imong surroundings kaya ano lang yan. Ano lang nga kanindot. Bukid. Fresh air.
Langit. Di ba lami kaysa pamati? Butang sa tik anak no. Yang tiwas ka uno. Dali sabi, tabang. Oh, lagi na yung nakakuha lagi sa mukha lagi kay. Mga bata lagi ba? Mana dili mo hilak. Oh, dili mo hilak yun. Saksi mo ha siya nag-ingon, di mo hilak ang bata. Saksi gid mo. Ya pagbutang na kon hilak oh. Kaya natin lugar kami ng buwan. Kadali lang naka, dali on ko kaon. Napay isa dito. Agoy. Sige na kapawan eh. Ulan. Yo, pagkita ko lang. Ah.